Pagkakaroon guys, ani kita sa baybayon, daplin sa suba, kay aniya ang taga Cebu, gusto makigbuting-buting. Dili makompleto ang ilahang suroy sa buhol guys kung dili kuno makabuting. Busaning kamot lang jud ko nga makabuting sila diri lang sa suba lang tayo magbuting-buting kay wa may bawd. Kay kung adto sa laod guys, kapungasi ang bawd, mao na nga wag mi moadto sa laod. Dari ra mis dapli suba. Mga pag-umangkon ni Nana guys, nga mga suod nga amiga ni Ma'am Ames dito mismo sa Cebu. Purya buyag guys, mga gwapa pod ning mga bataan ni. Gamay ra ang maong sakayan guys, pero naningkamot lang mi nga kanang ilis-ilison bitaw. Tagduha-duha ang karga, tulo sila tanan. Kay aron mukalaho tayo jud og labigar ang maong pambot, magsuong-suong ngadto sa tulay ngadto jud sa uluhan. Balik na pod, jalay na pod, puli-puli ra sila guys, parang malingaw lang jud ning atong bisita. Atong paningkamutan guys nga lingaw kay sila ari kay aron mag handom sila silang bakasyon nga wa jud makawang ang ilang gusto nga mahitabo diri sa Bohol sa ilang pagbakasyon. Kining maong mga bawd guys, mao ni hinungay sa guys. Super typhoon, pero wa pa kay moabot diri sa among lugar ba. Pero gipangandaman na nila nga aduna kunoy super typhoons nga moabot na maud na. Mao na nga gamping pod mi guys, diare mi sa kuan. Diare mi daplin sa suba ra. O sa akong tanaw sa akong mga bisita guys, lingaw kay sila. Di man to kumusugot ani nila guys og kanang magbuting-buting, pero ang inahan nila di ko na makompleto ang ilahang ba unsay but pasabot nila ani nga murag na ako na sila tas ani nga usa jud ko na ang pagbuting-buting. Mao na nga kompleto jud ko no guys ang ilang pag anhi dinhi jud sa Bohol. Sama akong kulit, si Erika lang kay kanang. Si Erika, kausap pa man siya katuyo. Erika, Sa may kaistorya ni Mulay. nice kayo na. Nakasakay ka sa pambot. Wow. Mulas ko nung silang sakay ate. Okay ra pohon. Karon ba? O lagi. Lagi dali. Dali. Di siya, come on. Ako may nakatagag sa kayo. Buyag. Balik na
Lasa na, di kapoy na iya ko yan. Purot na ang gasolina. Abay. Papamangka mo ko ang inyong operator. Reklamo. Tingog sa operator. Napa ba kuno gasolina? Ha? Napa? Napa Erika di ka? Sila na Sige, lang. go. Lalo. Dili man sila kuan tugog. Sakto lang. Piyat kita sa mga dalaga, puro dyan. Last na na. Alda. Buhok na tayo pohon, maloy ang Ginoo. Kusog-kusog ka no gamay, Alex. Kusog-kusog ka no gamay, di ba reklamo? Sige ko ng gamay. Sabita mo ang gamay. Kusog-kusog gamay ba? Mabitaw ba? Guys, mayo gani nga ako ang kinamanghurang bata kay di lang gyud na siya mo reklamo. No comment jud basta ako lang magmando ana, magsugo. Di jud na mo supak kay paborito po niya ng buting-buting. Guys, nagsabot ni Mr. guys kung makakita lang mig kwarta pohon, mopalit mig dakong pambot guys kay kanang ang tanan natong bisita bitaw makarga tanan aron makahinabi bitaw mabibot ta kaysa ito magtigi-tigi. Magambot ta sa Ginoo guys nga kaluyan ta. O salamat kaayo sa taga Cebu. Bye-bye.